Guys, hello guys, good afternoon guys. Di ami karon sa health center. O duty na mo ron guys. So ipakita nako ako mga kauban, may adami diri. Nag-BP guys, muna sila nag-BP diha. Ug ako mga kauban guys, diri. Muna sila guys, ako mga kauban guys. Muna sila mga nurse ng mga bago karon guys. Naghinuktok guys ang mga nurse bantay. Ito mga kauban guys, mga gwapa. Perting gwapa ha. Di apa sa wayong kabugyan. Wala ka ko nahimo. Mao day nag-vlog day siya. Ug muna among munisipyo guys. Masaya munisipyo, negosyo center, satellite, pangayuan ng medisina. So guys, guwapa po kayo nag-video. Diyan na guys. Dire lang ko to guys ang akong vlog. Bye bye. Yet.